matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 10 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulang tudling sa atong mga balita, libreng check-up tabang gihatag sa mga masakiton sa Barangay Akmak. Duha ka US Marine Corps mo train sa mga medical personnel sa Iligan. Mayor Siao gikalipay ang sulat nga nadawat gikan sa opisina ni Congressman Rehencia. Sa kauluhan, Senadora Risa nagpasaka og kaso sa DOJ batok sa pipila ka DDS vloggers og uban pa. Jurisdiction sa Senate 20th Congress sa impeachment case ni Vice President Sara, planong kwestiyonon ni De La Rosa. Vice President Sara Duterte hanap pa sa lakitan nga makatambong sa unang adlaw sa impeachment. Sa gawa sa nasod ASEAN, gisugyot nga ipasulod ang Papua New Guinea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, presuhan sa Iran nga naila isip torture place sa mga Kristohanon na igo sa Israeli air strikes. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gibisita sa Oplan Bisita ang upat ka indigent nga mga pasyente sa Barangay Akmak. Gihatagan sila og libre nga medical check-up pinaagi sa City Health Office ni Dr. Charles Marquez. Si Lotes Himina, anak ni Luis Ates, nga adunay sakit sa prostate og nervous breakdown. Nagpasalamat sa Oplan Bisita team, ilabi na kang Mayor Frederick Siao tungod sa pagpili sa iyang amahan nga mamahimong nga beneficiary sa Oplan Bisita. Sumala pa niya dako kayo kini og tabang alang sa iyang amahan. Gihatagan usab sa ang mga masakiton og assistive device, libre nga tambal, bugas og mga gamit sa panimalay. Ang Oplan Bisita usa ka proyekto ni Mayor Frederick Siao nga nagsugod sa iyang unang termino isip mayor og nagpadayon kini sa iyang ikaduhang termino aron maghatag og libre nga serbisyo medikal sa mga indigent nga pasyente sa Iligan. Gipaila sa City Health Office ang duha ka US Marine Corps nga mutabang sa training sa mga medical personnel sa Iligan. Kini aron ma-upgrade ang response capacity sa mga ospital o health center dinhi. Iandam usab nila pinagi sa training ang disaster emergency response sa traumatized sa support system o emergency medical services. Lakip nga bisitahon ang health centers nga nasa hilit nga mga bahin sa Iligan ug hatagan og training ang mga barangay health workers. Gibutyag ni Mayor Frederick Siao sa flag ceremony ni atong nakalabayng adlaw nga nalipay siya sa sulat nga iyang nadawat gikan sa buhatan ni Iligan Lone District Congressman Celso Rehencia unod sa sulat nga pagpahayag sa interes sa pagtukod o economic zone dinhi sa Iligan.
Kini nagpakita og panaghiusa alang sa daghan pang mga proyekto nga mabubo dinhi sa Iligan. Sumala pa sa mayor, gitagaan niya og kabugaton ang tabang nga mahimo sa congressional office nga mao'y mulabi sa mga proyekto nga ngadto sa Kongreso. Sumala pa sama lang sa Coastal Bypass Road nga prioridad tungod sa problema sa trapiko sa Iligan. Ang Iligan Bukidnon Road, Diversion Road, Padulos Cagayan de Oro og ang slope protection sa Maria Cristina Falls nga hangtod karon dili pa gyapon makapasulod og mga turista kay delikado sa landslide. O karon sa balita sa kauluhan, formal na nga nagpasaka og kaso si Senadora Risa Hontiveros batok sa pipila ka mga iladong Duterte supporter vloggers og mga kauban pang individual kalabot sa mikuyanap nga video sa kanhi witness sa Senado kung asa personal nga miduaw ang naasoing senadora og ang legal team niya sa Department of Justice, partikular na sa National Prosecution Service ahensya. Dinhi iyang gidangop ang iyaang yango mahitungod sa pagkuyanap sa video ni Michael Maurilio kanhi Senate witness nga nagbakwi sa iyang testimonya mahitungod sa kaso sa Pastor Apollo Kibuloy. Usa kon busa iya ang gipasaka ang formal nga kasong cyber libel batok nila ni Attorney Ferdinand Topacio, online content creator nga si Byron Cristobal alias Banat Bay, Jeffrey Kairek Siles, Crescent Kifi Cho, Jose J. Sonsa og Alex Distor alias Tio Moreno. Bisan si Michael Maurilio ang kanhi Senate witness ang iya usab nga gipasakaan og kaso kabahin sa nasong isyu sa pagbaliktad sa iyang pamahayag. Dugang panini nga gipatin-aw ni Senadora Risa Hontiveros ang gihimong aksyon sa mga naasoing respondents sa kaso. Sumala pa niya tabang usab sa National Bureau of Investigation nga gikolekta pa ang mga video nga mikatag o gipost online batok sa pagpangdaot ngadto kaniya. Busa gihatagan usab og katinawan sa senadora nga aduna silay igo nga kamatuoran nga magpamatuod sa iyang akusasyon batok sa mga nasangpit nga vlogger og individual. Samtang ang kang Michael Maurilio usab usa siya sa mga gikasuhan sa senadora sa pagbaliktad ini sa iyang testimonya nga nahinumduman nga siya ang kanhi Senate witness batok kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Ang bahin usab kang Attorney Ferdinand Topacio lakip sa mga gikasuhan nga gisulti niyang hulaton niya una nga madawat ang kopya sa complaint ayha niya ibutyag ang iyang pamahayag. Planong magmosyon si Senador Ronald Bato de la Rosa aron questionon ang jurisdiction sa 20th Congress sa impeachment case batok kang Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, gibutyang ni de la Rosa nga pangutan-on niya ang Senate 20th Congress kung andam ba kini nga mopailalom ngadto kanila ang mga nahimong lakang sa 19th Congress kalabot sa impeachment complaint kang Duterte. Kon pagpatinaw pa sa senador kung nahimong napangutana sa Senate Impeachment Court ang Kamara sa 20th Congress kung binding ba sila sa nahimong aksyon sa 19th Congress sa ubos balay baularanan. Ang kinahanglang mag-question usab ang bag-ong kompensasyon sa Senado kung may jurisdiction ba sila aron ipadayon ang impeachment trial. Gipatin na usab sa magbabalaod nga personal niya kini nga pagtuo nga kinahanglan usab nga pangutan-on ang taas balay balauranan og malaumon siyang tutukan kini sa mga kaubang senador sa Duterte Bloc. Dili usab maklaro kung subling iduso ni De La Rosa ang pagbasura sa impeachment case ni Vice President Sara. Una niyang emosyon o klarohon ang jurisdiction sa Senate 20th Congress sa impeachment case batok kang Vice President Sara. Una nang gisulti ni Senate President Francis Ches Escudero nga posibleng magdesisyon ang Senate Impeachment Court sa pamaagi sa simple majority vote kung ibasura ba o dili ang impeachment case batok kang Duterte. Unsa mang motion, sumala pa niya nga ipasaka ang kinahanglang
magpagadesisyonan sa pamagi sa simple majority votes. Posible usab sumala pa niyang madismiss ang impeachment case batok kang Vice President Sara subay lamang sa gisumiti nga answer ad cautelam sa kampo ni Duterte. Gikompirmar kagahapon sa ni Vice President Sara Duterte nga dili pa kini makabalik sa nasod ayha na ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pagkahuman sumala pa sa SUNA sa Hulyo 28 ang gisulti sa mga magbabalaod sa 20th Congress nga pagasugda na nila ang impeachment trial. Sumala pa sa Vice Presidente nga adunay mga pagpangandam nga ginahimo karon sa iyang mga abogado. Itugyan una niya kini sa iyang abogado ang mga tubag og kon makapauli na kini sa nasod ang andam nining tubagon og atubangon ang mga pangutana. Giklaro usab sa Vice Presidente nga illegal ang gihimong pagkuha sa mga impormasyon mahitungod sa iyang bank records kung asa andam niya kining tubagon sa husto nga panahon. O karon sa balita sa gawas nasod, gitimbang pa sa mga kanasuran sa Association of Southeast Asian Nations nga hatagan og oportunidad ang nasod nga Papua New Guinea nga makaapil isip kabahin sa regional block. Ang accession application gidawat usab sa Papua New Guinea hinungdan aron sundon ini ang proseso nga kasamtangan nga gisunod sa nasod sa Timor Leste. Sumala pa sa ASEAN nga walay kinahanglang bag-ohon sa framework nini tungod kay haduol man ang nasod sa Southeast Asian region ang status sa Papua New Guinea sa umaabot nga anaa sa kamot sa 11 ka mga kanasuran sa naasoing organisasyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, naigo sa Israeli strikes ang Erbil prison sa nasod sa Iran. Ang naasong presuhan, ang naasong prison facility giila sa mga Kristohanon sa nasod sa Iran nga mao ang lugar diin gipangluto sa mga otoridad sa nasod ang nadakpan nga mga Kristohanon. Naibaluan sa mga Israeli intelligence nga dinhi sa nasong presuhan gidala sa mga Iranian officials ang mga Kristohanon aron matorture. Sumala pa sa Israel gipaulanan kini nila og air strike aron nga mapugnan pa ang padayong pagpangluto sa mga Kristohanon sa naasoing presuhan. O karon sa pagmanabanat sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga gibantayan sa Pag-asa na kini may mutang sa 540 kilometros sa northeast of Itbayat, Batanes. Samtang ang hanging habagat padayon makapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Batanes, sa Babuyan Island, Zambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro, Antique, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soxargen, o ubang bahin sa Mimaropa, ubang bahin sa Western Visayas, Minlan, Cagayan, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Batangas, Rizal, Laguna, Davao Occidental, o ubang bahin sa nasod, ang makaangkon paghapon sa managumon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, kiniepekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:33 ug mosahop unya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangad sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pidyan
Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya. Nonoy B, magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.